Maayong buntag mga kaboy, kumusta man ang inyong pagmata? Maayo ba? Anyway, bisan unsa pa man nga pagsulay ang imong matagamtaman, ayaw kalimot sa pag-ampo ug pasalamat sa Ginoo. Bisan pa sa gamay, o dako nga grasya nga imong nadawat. Basi nagwonder mo nga bisan unsa pag-ampo pero naagihapon ang problema tungod kay kitang tanan gites ta sa Ginoo kung unsa ta ka strong sa atong kaugalingon. Daghan nag-ingon nga dili ko mulahutay sa akong gibuhat as a content creator karon. Pero as long as kinabuhi nimo ug isentro nimo si God and you have to trust the process of the Lord, then padayon og ayaw tagda ang uban. Pagama-gama ragud og video hangtod sa mailado ka, kay ang uban bitaw nagsugod man sad sa gamay bago sila nailhan. Mura ragud na og nagskwela ka, og magpadayon og mulahutay ka, mahuman jud ka. You know what mga kaboy? Usara jud akong na-realize nga no matter what happened to you is that always thank to the Lord and worship Him. Sa pagpadayon nimo sa kinabuhi, sa pagkatulog ug pagmata, atong isentro ang Ginoo kay walay hingpit nga dangpanan kundi ang pamilya, labaw sa tanan ang Ginoo. Bitaw, mag-abot sa tindahan ni ate kay at least bisan sa gamay na atay matabang. Naa kay igsuon lami gid sa pamati kay naaman ang pagsabot o pagtinabangay. Dira na ko taman mga kaboy ha. Basta padayon sa ha. Unya basi nagduha-duha pa ka sa imong huna-huna. Pangapisa, unya pasalamati ang Ginoo.